The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but for hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ng atong pagpangandam sa itong kaugalingon. We have to prepare ourselves sa dili pa kita hisgot, magtuon sa pulong sa Dios. Kay kung ikaw sa ka magtutuo, samtang nagpaminaw niini, ug ana ka pa'y mga sala nga imong gitipig-tipigan, kana mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Pusa imanduan kita sa Dios, kato ka nang hinganlan, ato ka nang isugid ngadto sa tubangan sa Dios, aron kini mahimong makalimtan o matangtang o kita maandam na sa pag tuon sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios di sa 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka sa paggamit na imong free will, sa paghimo o labing manungdanong desisyon. The most important decision you can make in your life, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, mag-andam tas itong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining lainaw sa ngadlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Imo pa kami gipabuhi, nagaginhawa pa kami o askil pa mong panglawas o lanti pa mong pangisip o base bisan ganing uban nga dunay gipang abati o na ginagmayng balatian. Nagapasalamat kami ng tanan ng Diyos. Kaya tanan na suod man sa imong plano. So, igo lang kami sa pagdawat niini sa tumang pagpaubos. Salamat o Diyos niining among panahon sa pagsimba kanimo. Kaya nga among pagtuon sa imong pulong, pagsimba man kani o
Nagpasalamat kami nining among Bible study through the YouTube. Ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. King tanan grasya man, wala kami amo nini. Wani kami o Diyos. Tultuli o kanang ipatinaw ang imong kamatuoran kanamo samtang magatuon kami nini. King tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, good day everybody. Mahingadlo sa tanan, mga higala o mga igsuon dihan ni Kristo. Salamat sa inyong pakiguban no, sa bisan tudog na patay gipang bati ginagmay nga sa inyo pang giparahan tingali ang tingog nga murag na pay pagka dili klaro upan padayon lang gyapon kita nini, nagasalig lang kita sa Dios. Okay, aniya pa kita magadupot sa atong hiliskutan nga pagtulunan nga giuluhan nato og ang krus una pa ang purong-purong. Sa in English, the cross before the crown. Okay? Og sama na andan atong labason itong panungnuman nga kini atong pagtuon sa pulong sa Dios dili kini magmapuslanon magmalampuson kon dili kita mosunod sa pipila ka mga lakang. There are steps that we have to follow, like have humility, magbaton kita sa pagkamapausanon. Number 2, magbaton kita sa usa ka bukas nga pangunahuna. Magapunting kita sa mensahe, dili kinahanglan ang mensahero, because the issue is the message, not the messenger. O ang atong mga pangunahon ng tawhanon, pangunahon ng kalibutanon, pangunahon ng mga dautan, kini mahimong babag sa atong pagtuon. So ibili nato katong tanan didto sa gawas. Let us leave all human viewpoint thoughts, problems, etc. outside. Now, kung kita magasunod nining mga lakang, automatically, God, the Holy Spirit, will take control of our mind. Okay? So, ato ipadayon, ang atong hiliskutan, nga diin ato biyai, ato namang hiliskutan katong nagpanghitabo ka nato atong higayon nga ihimo kita desisyon na pagdawat kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Okay? So karon kay nangaluwas naman kita pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, by faith alone in Christ alone. O may laing pagi na kita maluwas. Ano ang kining gipahiluna latid na sa Dios. Okay? Sukad niya itong higayon nga nangalaglag na itong unang mga ginikanan. Yan ang gipahiluna sa Dios. Kita may balik ngadto sa iyang kiliran, ngadto sa kanang sandurot, pagkikuban na kaniya, pagkahiusa kaniya, pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kaya ang pagtuo God, way merito. Ang sa ibang pasabot. Kaya nga naman, ang Diyos God, adunay gihatagan tag duha atulo ka kanang paagi sa pagpanabot. The three ways of comprehending, you see. Now, ways of comprehension. Una niini ang unsa empiricism. Unsa man ang empiricism? Well, pagpanabot nato pinagi sa 5 ka mga senses. Sense of sight, sense of hearing, sense of smell, sense of taste, sense of touch. 5 ka na sila. So pinagi niini kita magakatuon makasabot. See? Mao na una. Na ikadulo, duha. Sunod, ikaduha, mao ang rationalism. Unsa man ang rationalism?
Naramita na sa pulong rationalism. Ang atong pangatarungan. Pangatarungan kita nga anuman na, all of that. Kini, pag-iusap ka na sa pagpanabot. See? O kang ikatulo, mao ang pagtuo. Ang pagtuo, way merito. Kaya tanan man makatuo, apan dili tanan mo tuo. Ikasabot ka? So, faith, pagtuo mo ay gigamit sa Dios alang sa kabot nato sa kaluwasan. We use faith to believe. See? So, mo na nga luwas ta pinagi sa itong pagtuo sa maayong balita sa kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao na pahiluna sa Dios nga giandam niya paagi sa kaluwasan na hingpit naman ka na kay God created it, made it, and anything that He makes, He creates is perfect. Hingpit, wanay kuwang. Anang igor kas pagdawat o pagsalikway na magkakagawasan, igihatagan ka mag-free will. So, mo na nga, ang pagtuo, mao na ang akong pasabot, mao na ang pahagi nga kita, maluwas, nagipagamit niya na. Faith, why merito? Okay. Ang buot pasabot, ako kang laing ihemplo, ang tanang tao makainom og tubig, makakaon og luto. Now, ang buot pasabot, mga normal. Why depikto sa ilang pangawas, normal nga mga tao, makainom tubig, makakaon kanon. Okay? So, ang tanan nga normal. Ang tanan normal. So, why normal nga tao mo ingon lang, ako ray maayong laki, ako ray naluwas, kay ako ray may mituo. Dili ka makaklaim yan na, kaya ang tanan, makatuo man lagi. See? It has no merit. So, may mo makakaon kag luto, makainom kag tubig, kay naamang kay katakos. Igatagan sa niya na sa Dios ka ng mao nga unsa capacity. O mao na nga migamit na kita sa atong kabubuton sa pagtuo kang Kristo nga atong manluluwas. Okay? Nagkaroon, luwas naman ta, gawas nga kita na nga himong sakop sa harian ng panimalay sa Dios, na himo na tang mga anak sa Dios. Okay? Kita atagan na og bag-ong kinabuhi, eternal life. Okay? So, gawas pa niya na itong mga ngan, gisuwat na dito sa Lamb's Book of Life. O kita gisuluuban na karon sa pagkamatarong sa Dios. Nga kung mutanaw ang Dios, ang iyang hustisya, mutanaw nga ni kanato, dili na hinukman, kundili na matarong na. Justified na. Kaya we have been purchased by the precious blood of Jesus Christ. Sa iyang substitutional spiritual death nga iyang giagian dito sa krus. Okay? So muna, karon kay luwas naman kita, ikaduhang bahin sa plano sa Dios, kay ang unang bahin, kaluwasan man. Nga luwas naman ta. Ikaduhang bahin, kanang mga luwas, believer in time. Mga magtutuo dinhi sa panahon. Ang ikatulo, ni kauman sa itong kinabuhay ng kalibutan, nakuha na ta sa Dios, adto na ta sa ikatulong bahin sa plano sa Dios. The phase 3 of God's plan. Ito ang ta sa eternidad. Believer in eternity. So I hope nasabtan ni mo ka na. This is just a review. Now, okay. Karon, niya na kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. So, nini ikaduhang bahin na atong gi-concentrate, morning atong gi-tukbil ni mga butanga kay may kalabutan man gini sa atong hilisgutan.
the cross before the crown. Ang atong itutukan karon ang cross. Okay? Now, taliwa sa mga suliran, in the midst of problems, in the midst of tribulations in life, mautan na ta sa atong kaugalingon. Kumusta naman ang atong espirituhanong kinabuhi? Or what is the status of our spiritual life? So, mao na main issue in life karon natong giatubang. So, regardless of circumstances, we should know our personal sense of destiny. Inumdum ka ba sa personal sense of destiny? Now, unsara ba ni sa mga napo ka mga paagi sa pagsulban sa mga suliran? God's 10 problem-solving devices. Now, gikinahanglan therefore ang pag-metabolize, paggaling sa pulong sa Dios nga itong nakatunan, pinagi sa unsa teaching ministry of God the Holy Spirit. Kini atong ministry, under kini sa teaching ministry of God the Holy Spirit. Okay? Without God the Holy Spirit, kini atong ministry would be useless. Wa epekto sa atong espirituhanong pagkinabuhi. So ang palihok, energize or in living, nagapabuhi ni atong evangelism, mao ang teaching ministry of God the Holy Spirit. And we are right now building up the body of Christ. Salmot kita sa kumplito nining lawas ni Ginoong Kristo. Ephesians 4:12. Ug dias Ephesians 4:14 nagaingon kini, we should study God's word so we will no longer be tossed here and there by waves and carried about by every wind of doctrine, by the trickery of men, by craftiness in deceitful scheming. So mana nga aron di tama lingla o sukamod sa atong Kristiyanong pagkinabuhi, atong sundon kining mando dias Colossians 3:12. Put on therefore as the elect of God. Put on, unsa man? Atong isulob ang atong bag-ong pananaw, paglantaw, attitude sa atong kinabuhi. Verse 13, forbearing one another and forgiving one another, if any man, etc., etc. So, Isaiah 43:25, nag-iingon usab, even I, am he that blotteth out thy transgressions for mine own sake, and will not remember thy sins. Nakita nimo? Mao kana ang pagkamatinumanon sa Dios sa pagpasaylo. God's faithfulness to forgive. Kaya binimo, when a believer keeps bitterness na iyang mga kaligot-got o kanang sabay ubang mga adjective nini, kaligot-got o kasilang ba towards sa ubang mga believer, he's arrogant. Ang labing tinuod. Kini maong magtutuo, arrogante. Now, and arrogance contradicts the spiritual life of a believer. So, kwahe. Now, inomdong ka pa ba sa tulo ka arrogant skills nga itong gisgutana? Self-justification, maninag una. Self-deception, and self-absorption. Naibaw na kaniya na, ito naman gispeak ka nung mayo ni mo. Self-justification, pag kanang pangaturungan, sakto ba na? Pag
justify sa imong kaugalingon. Imong imatarong imong kaugalingon ba? Si may kaduha nga ikaw nalingla na sa imong kaugalingon. Self-deceived. O yung katulo, self-absorption. Kining self-absorption, ikaw na gyud ang imong tan-aw, di na kamo tan-aw sa ubang tao, imong kaugalingon na gyud ang imong sentro. Kaya you are self-absorbed. So, Colossians 3:12 again, so as those who have been chosen, pinili ka na magtotoo, chosen of God, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Now, so, di man nila, nga diha sa Isaiah 43:25, nagingon akong balikon kini basa, even I, am the one who wipes out our transgressions for my own sake, and I will not remember. Let us argue our case together. Now, timan na natin, ang punto din only God can forgive sins. Okay? Ang Diyos ra. Dili ang imong isig katao, dili ang unsa kanang na may mga reliyon nga nagasunod nini. Kumpisal ka sa tao. Apan only God can forgive sins. Why lain? O na nga itong isugid, nga ito diretso nga ito sa Diyos kamahan. Kaya siya may itong gimuag sala. See? Gimuan na itong sala, bato kaniya. An offense to the justice of God. So, atong timanan na, only God can forgive sins. Now, Titus 3:5, He saved us, not on the basis of deeds which we have done in righteousness, but according to His mercy, by the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit. Diya sa Lucas 15:22, but the father said to his slaves, quickly bring out the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and sandals on his feet. Now, kinibahin naman ni sa the prodigal son. Okay? Now, we don't have to ask forgiveness to be saved. Wala kinahanglan. So it is, mura bitaw katawanan nga, mangayo pagkapasaylo. I mean, yeah, you ask for forgiveness, aron ikaw maluwas. Hindi. Maluwas lamang kita, dili ang kanang mga kagpasaylo. Di na. Gipasaylo na itong mga sa, dito pa sa cross, gipasaylo na. Kasi, yung tao pa ang Diyos may anom ni siya, sige magpangayo pagpasaylo ka. Ipasaylo naman na ako siya daan dito sa pagbitay sa akong anak dito sa cross. That was the time I forgive. Niya sige pa siya pangayo pasaylo, aron siya maluwas. You see? Kita ni mong punto. We only admit, o admitir lamang kita, nga si Ginoong Jesucristo mao lamang ang atong bugtong manluluwas o nga kita mituo sa iyang saving work dito sa cross. Ano na? Ora mo kung nagi pangayo sa Diyos, tungo ilang ang akong bugtong anak nga siya namatay sa tungkol sa imong nga sala. Tungo hindi ko maluwas. Acts 16:31. Ako kanunay hindi. But, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Just believe in the Lord Jesus Christ, and you're going to be saved. Now, ito nasa Salmo 51:4 nga, kita nakasala, batok sa Diyos lamang
sa iyang hustisya nga hingpit. Mo atong unsa? We made an offense against the perfect justice of God. So Psalm 51:4 nag-ingon, against you only I have sinned. Batok lamang kanimo na ako nakasala. Now, when it comes to forgiveness of sins, meaning ang post-salvation sins, kita mga magtutuo need to rebound. Ano nga itong ihatag emphasis sa di pa kita mo sugos pagtuon sa pulong sa Diyos, gikinahanglan itong pagpangandam sa itong kaugalingon, paglimpyo sa itong kalam, pagsugid sa itong tanang mga salang nabuhat. You see? O na. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So when a believer gets out of the divine dynasty, kung sa tuwingan sa yung divine dynasty, operational divine dynasty, he becomes carnal. Right? Sa diyan nga kita makasala, makarnal ta. O ang Diyos mo disiplina dayo na to. Doon na rin tulog ka kanang level sa discipline sa Diyos. Una niini, ang knocking, mutuktok ang Diyos. Anak, mali. Knocking stage. Number 2, di yung ka mo hingalan sugid sa imong mga sala, mahagbong na si kaduha. Sa ikaduhang stage, intensive na nagka-init na, nagkasamot, nagka-bugat kanang imong sagubangon nga mga pagpanton sa Dios. Unya og di pag ka mutuo, di pag ka manumbaling, naglunang nagyo ka padayon sa imong mga sala. Then unsa? Adto na si ikatulo. Mahagbong ang iyang stage of discipline. Unsa? Maximum discipline. Unsa may maximum? Sin unto death. Kuhaon na lang yung ka. Bisag wa pa mo abot ang imong tukmang panahon nga kuhaon sa Dios. Kuhaon na lang yung ka in advance. Yung makikapuslanan. Dinhi sa panahon sa simbahan. Why pause ang imong kinabuhi. So, of course, luwas ka. Bot pasabot, hindi ka matay nimo. Tukas langit. Naman apan, ang diferensya nimo sa uban nga, nagtuman yun, wa kay ganti. Naman na, wa kay purong-purong, wa ganti, wa mga awards. See? So, you missed the mark. Samtang dini ka pa sa ikaduhang bahin plano sa Dios. Wala ka manumbaling, wala ka magatuon sa iyang pulong. Okay? So I hope na klaro ni mo na. Sa diha nga ang magtutuo mo rebound, mukumpisal, ang iyang disiplina will immediately turn into undeserved suffering. See? Sa diha nga iyang admitihon ang kunon nga nakasaad siya, iyang ang kunon nga to sa presensya sa Dios. God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ato ni padayon ugma, yung kalimot sa pagsunod nini, magampo ta. Ama na mga Diyos, nga pasalamat kami kanimo niningig gayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Bani kami, O Diyos, sa among pagbuwag-buwag, nining adlaw. Ilikay kami sa mga kabilingga, dada kami pagbalik dinhi, ugma, aron kami makapadayon sa among pagsibog sa unahan in our spiritual momentum, aron kami makapadayon gayon sa pagka matinumanon, O Diyos, diha sa imong mga mando nga
among gitun-an kining maong doktrina, ang krus una pa ang purong-purong. Salamat ning tanang grasya o Dios sa among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ing tanan namang pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.